to 2 Corinto chapter 6 verse 1 to 18. Okay. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Gilikaya namo ang paghimog kapandulan aron walay makasaway sa among buhat. Hinuon sa tanang binuhat namo among gipakita nga mga sulugoon kami sa Dios pinaagi sa pinaagi sa mapailubong pag-anto sa mga kasamok, sa mga kakulian ug sa mga kalisdanan. Gipahimulan kami gipriso o gisamok sa mga tawo. Nahago kami pag-ayo og kanunay nga walay tulog ug walay kaon. Gipakita namo nga kami mga sulugoon sa Dios pinaagi sa among kaputli, kaalam, pailob, kaluoy ug pinaagi sa Espiritu Santo ug sa among matuod nga gugma. Ingon man sa among matinud-anon nga pagpanulti ug sa gahom sa Dios. Ania kanamo ang pagkamatarong ingon nga among hinagiban sa pag-asdang ug pagpanalipod sa among kaugalingon. Gipasidunggan o gipakaulawan kami, gitamay o gidayig, giisip kami nga mga bakakon bisag nagsulti kami sa matuod. Bisan dili inila na ila kami pag-ayo. Bisan daw mga patay kami apan buhi sumala sa inyong nakita. Bisag gikastigo wala kami mamatay. Bisan may kaguol, malipayon gihapon kami. Mga kabos kami apan daghang nangadto sa espiritu hanong butang tungod kanamo. Daw mga walay nahot kami apan tag-iya di ay sa tanang butang. Minahal nga mga higala sa Corinto, isultihan kamo namo sa walay lipod-lipod o gibuksan namo ang among kasing-kasing alang kaninyo. Wala namo takpi ang among kasing-kasing kundili kamo hinuon ang nagtakop sa inyong kasing-kasing. Nagsulti ako kaninyo karon sama nga kamo akong mga anak. Ipakita kanamo ang samang pagbati nga among gibatunan alang kaninyo. Buksi usab pag-ayo ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw kamo pakig-usa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayud magkasinabot ang matarong ug ang dautan ug magtinabangay ang kahayag ug ambitanay ang kahayag ug ang kangitngit. Dili gayud magkauyon si Kristo ug si Belial. Kay managsama bagod ang magtotoo ug dili magtotoo? Magkasabot ba ang templo sa Dios ug ang mga Diyos? Dili, kay kita ang templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gisulti sa Dios, pagpuyo ako og makig-uban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ayaw ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Minahal kong mga igsoon, tungod ni ining mga saad alang kanato, hinluan ta ang atong kaugalingon gikan sa bisan unsa nga makahugaw sa lawas og espiritu. Maningkamot kita nga mahingpit sa pagkabalaan diha sa pagkinabuhi
nga mahadlokon sa Dios. Mao ni ang unang basa mga higala, no? Dinhi sa 2 Corinto chapter 6. Taod-taod ako ang i-share ang akong gustong i-share gikan dinhi sa akong nabasa.